Igsoon biyai gayud ang kinabuhi nga kalibutanon ug mamaayo ang imong kinabuhi kung imong sundon ang kinabuhi nga Kristohanon kung kanunay ka nga nagbuhat sa kabubuton sa Ginoo. Panultihon 9 versikulo 6. Biyai ang pagkawalay alamag ug mamaayo ang imong kinabuhi. Sundan ninyo ang dalan sa kahibalo. Gusto sa Dios igsuon nga atong usbon ang atong kinabuhi, atong bag-uhon ang atong kinabuhi ug dili na kita magsunod, dili na kita magbuhat sa kinabuhi nga kalibutanon, kundi atong buhaton ang kinabuhi nga may kaalam, may kahibalo diha sa iyang pulong. Tungod kung magbuhat kita niya na igsuon, mawala gayud ang atong pagkawalay alamag sa pagkinabuhi nga Kristohanon. Ug ang atong hunahuna ug ang atong kasing-kasing nakasentro diha sa iyang kabubuton. Ug tungod ni ana igsuon ang atong kinabuhi, mamaayo gayud. Makabuhat kita og maayo, makasulti kita og maayo, ug makaalagad kita sa kanunay ngadto sa Ginoo nga matinud-anon gayud. Busa igsoon atong biyaan ang kinabuhi nga kalibutanon ug atong sundon sa kanunay ang dalan sa kahibalo nga mao kanang pulong sa Ginoo. Ang dalan sa kahibalo nga mao kanang pagsunod sa kabubuton sa Dios aron ang Dios mahimuot gayud kanato sa kanunay. Amen. God bless sa tanan.